Butuan On News Updates. Nagahatod og madiyaw nga balita sa Dakbayan. Mayong adlaw Dakbayan sa Butuan og sa mga subay online. Kini si Michelle Hamudyong alang sa Butuan On News Updates. Og niya na ang uluhan sa mga balita. Mga mamaligya og pabuto kinahanglang mukuha og special permit sa BPLD og mga homegrown talent sa syudad gitagaan og recognition sa lokal nga panggamhanan sa Butuan. Alang sa mga detalye. Mipahimang no ang Business Permit and Licensing Division nga kinahanglan una nga mukuha og permit ang mga buot mamaligya og pabuto. Tulo ka semana na lang una pa magpasko apan gitaho sa legal counsel sa BPLD nga si Attorney Moshi Ariel Cahoy nga wala pay miadto sa ilang buhatan alang sa permit. Gipahayag niini nga ang mga requisitos mao ang musunod. Subling gipahibalo nga walay laing designated area sa pagpamaligya o pabuto kung dili sa sports complex lamang sa Barangay Libertad ning syudad. Gipangunahan ni Mayor Ronnie Vicente C. Lagnada ang paghatag og mga plaque of recognition nga nakahatag og dungog dili lamang sa national pati na usab sa international ang mga nagkadaiyang homegrown talent sa dakbayan ni adtong kasawahong Pasko ceremonial switch on Disyembre 3, 2019 sa City Hall grounds. Ang mga gitagaan og pasidungog mao sila Lance Busa nga nakadaog sa Bolt of Talent, usa ka singing competition sa singer-songwriter nga si Michael Bolton, Jason D nga mao ni daog sa Season 2 The Voice of the Philippines, o si Elaine Duran nga bag-o lamang midaog sa Season 3 Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Gitagaan usab og pasidungog sila Miss World Philippines 2018 candidate Rose Marie Murphy nga nagrepresenta sa Butuan City ug Agusan del Norte og nahimong opisyal na kandidata sa Binibining Pilipinas 2018. Anaw usab si Dia Nicole Mangkaw Magno nga midula sa 26 Southeast Asian Games 2011 sa Jakarta, Indonesia ug usa usab siya ka kandidata sa Binibining Pilipinas 2019 nga nagrepresenta sa Butuan City. Ang pasidungog sa mga talented nga Butuanon gibuhat isip pag-ila sa ilang gipakita sa national ug international nga kompetisyon. Ug mao kun tuang naglangkob sa Butuan On News Updates karong simanaha. Daghang salamat ug padayon sa paglambo, Butuan.